Muhatag ko reaction video guys sa usa ka video nga nag-viral nga nay usa ka CEO nga miingon siya nga ayaw mo paghataghat, ayaw mo pag anak-anak ug daghan kun dili ninyo kaya alagaan ang inyong anak. Abi ninyo guys, sa tinuod lang, tinuod gid ang iyang sulti. Tinuod gid kay ngano kanang bata wala na siya mangayo nga ipakataw siya aning kalibutan na. Wala ba na moingon ang bata nga, oy, pagkataw ako ninyo. Wala ba na siya moingon, obligasyon na tong ginikanan. Kaso, mo ni guys ha, naidal kong question mark. Dili man makasabot among mga banabe. Saon man na namo. Kami nga mga asawa, kami nga mga inahan, gusto ginamo nga dili mi mag-anak ha. Unya karon ang mga bana di man musugot. Unya kung family planning pod ang inyong hisgutan, di pod musugot. Abi ninyo guys, maunay usa nga problema sa mga center. Klaro lang. Ang bana nga dili musugot. Ngano? Kung supakon, dakong gubot. Hadlokon dayon ang asawa nga magbulag. O dabi kay ang asawa mahadlok man, kay daghan man silang anak. Unsaon man niyag buhi. So andam siya magpakamarter. Sa tinuod lang, mao gina mo'y reality gyud. Andam siya magpakamarter kay unsaon niya? So unsay iyang buhaton? Musugot na lang gid siya nga musugot. Di ba guys? Mao ginay reality natong mga kabos. Kung ikumpara pod ni sa usa ka CEO ang kwartahan ug ang kabos layo kay diferensya. Kay ngano, ang kwartahan busy sila sa trabaho. Busy pag abot sa gabi unsay oras na sila mag-ulit kay mag-date pa man na sila, mag-dinner pa man na sila sa gawas. Unya ang kabos guys pag human og intra, di ba? Pag human og intra, manihapon og sayo alas 5, matulog og alas 6. Nya kundi pa katulgon ang bana. Ang asawa may pahimungtan. Oh, di ba? Mo na reality nato diri sa kalibutan. Unya kundi mo sugot ang bana kay dako man kayong gubot. Di ba? So kaming mga asawa wag gid mi mahimo. Ang amo ra gyung mahimo mag-anaka nga mag-anaka. Mao ra gid na. Mao ginay reality gyud sa kinabuhi sa usa ka pamilya. Lami dili manganak, lami og naay limit sa pagpanganak. Pero ang pangutana, ang among partner mo yun ba? 'Di ba guys? Mao na reality na to. Unya kung mag-family planning kay mo reklamo po daw atong partner. Unya kaning mga uneducated kay lisod man kay pasabton, puwera lang sa mga uban nga makasabot gid sila. Pero naagi uban nga close-minded. Dili masugot og family planning. Bahala dabi ang bata dali ra kay buhaton. Di ba? Maong dili sad nato pwedeng mabasol ang usa ka CEO nga nag-comment siya. Tinuod ang iyang istorya. Pero ang pangutana, ang reality, lisod gid nato to isun. Labaw na natong mga kabos nga atong trabaho. Unsa ra, di ba? Unsa atong buhaton pag abot human og pangintrahan, matulog tag sayo. Unsay buhaton diretso nya masuko man ang mag-family planning mo balik-balik na ko sa akong topic guys. Pero agree ko sa sulti ni Habibi. Agree gid ko sa iyang istorya. Dili ko gusto mag-mention pero naka-mention man ko oy. Pero tinuod man lang iyang istorya gyud. Agree ko sa iyang isulti pero ang true reality isip usa ka pamilya. Mao nay lisod na to dawaton ang kamatuoran. Mo gini reality. Ang kabos daghan gid na sila anak compare sa mga kwartahan. Mauna nga ang ako'y kasulti, dili lang ta mag-judge sa usa ka CEO, dili pod ta mag-judge sa mga pareha namong kabos. Ay kay ngano namagoy mga reason ngano gyud nga dili gyud pwede mi mobalibad sa among
bana. Mora na, share ko lang.